Toy. Ikay video dong. Ako'y dayong. Masa ni video na ni? Ako dulu yuk. Record na. Yan ang gikuan katong dili mo no. Giot. Naka-autofocus na eh. Oh, nakakabila. Deler ni tao deh.
kutong kay sige magkakinom mo gimpi. Gagmay no? May katanaw ni Babaw. Ah. Kana gyud mo Karon sa una nga dito okay. lagi. Dito ra karas ba? Kami atod, dili arag noon. Usa ka sandok wa na. Sandok man to hilusay man. Murang pumatik kuang nun ano eh. Ha? Taha gini bansay man langoy kayo. Mahadlong nito mo ang makan eh kita kaki tuyok. Mora ni manuyom nga arera sa kayan. So duha ka buk among diver kay kami di mi kabaw man langoy. Duha sa may diring bantay. Dala tuyom. Uyog rami ani nila duha kay sila among divers. Mahog na sinilasa. Bitahan ni kay klaro-klaro, grabe kong ngit-ngita eh. Sugsaon ko pahayag. So, mo na mo duha ka divers. Duha na ka bugil sibot da dong? Sus kadag ko. Kadag kong tuyom diri yo. Kini din nare re. Dagko ni gagmay. Oh. Makita ring mata na dong, Jun? Ha? Makita ang mata? Kata. Sa tuyom? Oh, baila dapat.
Ano ba? Ha? Tawas na mo mga divers kay magyabo. Lang. Yubon. Ano ito balance? Ha? Ah, Ari mo tapit. Diri mo. oh yun. Magsasabi daw. Na, iliyan. Doon ka daw. Ikaw na sa tiwas na ng video. Ay, ikaw lang. Di ko kumao. Dari kau. Yan na lang. Uy, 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 uy. Anak mo diri ah. Ge, ge. Okay, kuhaan nila og ikuhaan nila tunog kay para ready to eat na ninog uli. Oh, yun. Yun sa nila pagkuhag tunog. Ops, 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 balipik. Balipikas, balipikas. Bila pa, balipikas. Nih. Okay, okay. Good. Kuhaan nila tunog ha. Parang safety na. Ito yung pinagkikuhanan niya, no? Uy, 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 uy. Nila tunog. Atol giskar-kar lagi ingon ani hinon di gitu in. Murag gagmay to pero sus di kaganahan maligo kay hanang tuyom. Katong gatuan ni dong asa dong mulbual to dong. Ha? Abril ito. Yan. Kuhaan nagtunok. Abi na kog unyara nagkuha ag tunok inog dayng kaon. Langsang na siya. Suka. Luod-og nang may suka. Nyara. Ano gua record?
siya. Ay na, hilo. Oh, siya. Kinain. Sa tangan tayo suka. Ah. Basta tamudag suka. Dito na lang. Parata. Puro magdagat. Tuyok na. Ini kita suka. Tuyok na dia. Ah, ini nang suka. Daghan lagi tuyong lagi. Tagak doon. Ayo na basa oh. Ayo. Suman. Wow. Tahi ko to. Abot dito. Ano? Wala ni mong buda. Tukar na akong diri. Mga bigo ako. Luma lagi. Ah, hi sir. Kiyawan, tuyong. Tuyong ko ba? Sinin lah. Benih ko. Mabar na. Baru na kayo ay gahawak ko na. Masuk dong tibara dong na dong. Tawag na bakiki kanang puti. Kasi tawag niya na nga kuan. Biyok-biyok. Adi ba kana bang puti nga bakiki?
Tapi kung manawam to siya mga gisda. Nanu yung ano? Ha? Ay, tunog ko na. Diyan lang kapyo.
Uli nami. Pala. Pala ka ng kalsay ba? Sipon, beli ko dong. Sipon sa dong. Apa may ilagay ko na. Dugo. Kanina nanda ko kay dakon kanina kunod. Uy, nalusot. Hindi ka na buslot. Nako kay buslot ya. Tigtan. Namtoy. Kuan dito kanina. Hando ka daw. Tawagan na. CR ko. Naro? Dibang ka dito. Dagan. Ah, lutaw atong. Ay lang, pag-ilis lang. Yung basa rin naman. Kilo kilo yung magaw. Ha? Kilo. Danggit bang, danggit. Danggit. Jutay. Gumay lang eh. Bo, di ka usaw? Ay nalag-comment god. Divers ni sa upo yan. Sound lubot lah. Dah, saksaku eh. Bukto dia dong. Ha? Saan yan?